Usa ka 26 anyos nga lalaki nga American national ang gikidnap sa mga armadong lalaki sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Kapulisan padayong ginaimbestigahan ang insidente. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gikumpirma sa Police Regional Office 9 ang insidente sa pagpangidnap nga nahitabo sa Sitio Tungawan, Barangay Poblasyon, Sibuco, Zamboanga del Norte alas 11 sa gabi adlawng Huwebes. Biktima ang 26 anyos nga American national nga si Elliot O'Neil Eastman. Maglima ka bulan na kining nagpuyo sa maong probinsya, sanglit na kaasawa kini og residente rasab sa maong lugar. Sumala sa kapulisan, gisulod sa upat ka mga armadong lalaki ang panimalay sa biktima, bit-bit ang M16 rifles. Nagpaila kuno kini isip mga law enforcement officer. Apan, nagdumili ang biktima nga mukuyog, hinungdan nga napusilan kini sa tiil. Dayon, gipasakay sa usa ka bangka padulong sa Sulo o Basilan. We would like to correct that as of today, we recorded a case or report of alleged abduction. Alleged abduction of an American national who happened to marry a local in that area. Lumalabas sa report, meron po tayong 4 armed men na dumukot doon sa ating biktima. At hindi pa po natin na tinutukoy kung anong grupo yun ang kumuha sa kanya. Sumala sa kapulisan nga sa pagkakaron, walay nadawat nga mensahe ang kabanay sa biktima kalabot ransom money nga posibleng pangayoon sa mga sospek. Now, wala ho tayong any ransom demand. Second, na-check ho natin as per record, background po ng ating victim, wala mo po siyang known na malaking business. And wala po talaga pa siyang known na profession. Ang pagpunta niya dito sa Pilipinas, Padayon karong ginatutukan sa mga otoridad ang maong insidente. rest assured that your PNP, at the same time, lahat po ng ating mga kasama sa area, ginagawa ho lahat and we're on top of the situation. This incident in Sibuco will not affect the general peace and order situation in the entire Zamboanga Peninsula. Efren Mamak, 1 Mindanao.